Adlaw mga bata, karong adlawa atong pagkakatunan ang subject nga Physical Education, Quarter 3, Module 5. Ang atong leksyon karong simanahuna mao ang paglihok sa lain-laing kapaspason o direksyon. Andam na ba kamo sa pagkaton? Pero sa dili nato tukion ang atong leksyon, aduna usab kitay mga health reminders nga angay hinumduman. Mao kini sila. Una, likayi ang tapok sa daghang tawo diha sa mga panimalay, kasilinganan o ubang dapit dili lang sa pampublikong lugar. Ikaduha, kanunay nga maghugas sa imong mga kamot gamit ang sabon ug katubod nga tubig. Pwede pod magpahid og alcohol-based nga sanitizer. Ikatulo, likayi ang pagsigi og hawid sa mata, ilong ug bakbak. Kanunay nga maghugas sa imong mga kamot. Ikaupat, pagdistansya og dili muubos sa 1 metro sa matag usa labi na sa mga pampublikong lugar. Ikalima, ibawg ang siko aron matabunan ang bakbak ug ilong inig ubo o hatsi. Pwede pod magamit og tisyo o panyo. Ikaunom, giawhag ang tanan sa paggamit og face mask bisan asa moadto og dili lang sa pilit nga mga lugar. Naginaot ko nga inyoha kining sundon mga bata, labi na og moadto kamo sa pampublikong mga lugar. Karon mao na kini ang atong leksyon. Ang paglihok sa lain-laing kapaspason o direksyon. Andam na ba kamo sa pagkaton mga bata? Kung andam na, sige, maminaw na kita. Sa miaging module, nakaton na kita kabahin sa lokasyon. Kini mao ang lugar sa luyo, atibangan, ilalom, ibabaw sa limitadong lugar o dakong lugar. Nakaton usab kita sa direksyon. Kini mao ang paglihok pataas, paubos, abante o atras, tuo o wala. Level. Ang level mao ang relasyon sa lawas ngadto sa salog, aparatos o ditason sa luna, maubos man kasarangan sa taas. Ang last mao ang planes. Kini mao siya ang igaanan nga pinalingin, pinahigda o pinataas. Nakahinumdum ba mo ani mga bata sa una natong mga leksyon? Karon atong palagman pa ang atong nakatunan. Angay natong basahon ug hinumduman ang mga mosunod. Ang oras o timpo sa paglihok sa lain-laing lokasyon, direksyon, level o planes mamahimo nato sa nagkalain-laing gipaspason. Pwede siyang hinay, saktura, ug paspas nga pwedeng maimpluwensyahan sa musika nga atong nadunggan ug sa atong gibati. Sama kung kita makadungog og malipayon nga melodiya nga makapanindot sa atong pamati. Nakasabot ba mo ani mga bata? Ikaduha, angay hinumduman. Ang puwersa nga atong magamit sa atong paglihok pwede sab kini nga hinay, kusog, kusog, kusog kaayo kay maimpluwensyahan sab sa lokasyon, direksyon, level o plane nga atong adtuhan o lihukan. Sama kung kita musaka og usa ka taas nga bungtod o mulakaw lang sa laing direksyon o manaog gikan sa taas nga lugar. Nasabtan ba ninyo mga bata?
Ug ang ikatulo nga angay natong hinumduman mao ang flow. Ang flow sab sa paglihok kung dali ra o lisod sama ra sab sa oras o puwersa nga apektado sa lokasyon, direksyon, level ug plane nga atong adtuhan o lihokan. So mauna siya ang angay natong hinumduman mga bata kung kita magbuhat og mga nagkalain-lain nga mga lihok. So karon kay ato naman ang nasabtan tanan, mag-answer na kita or magbuhat na kita sa mga ginbuhaton. Andam na ba kamo mga bata? Okay. So, unang ginbuhaton o learning task. Ang instructions, mao kini. Ilha o buhata ang mga lihok sa mga mananap sa retrato ug human ibutang sa kahon nga may lain-laing gipaspason kung asa sila angay. So, ang mga nanap mao kini. Ulod, kuneho, alimango, bao, ug leon. Andam na ba kamo sa pagtubag mga bata? Apan unsaon man ninyo kini pagtubag? Ang inyong pagtubag, inyong ihanay kung unsa ang klase sa ilang mga lihok. Kini hinay ba? Sakto lang? O paspas? Akong usbon, inyong tan-awon kung unsa ang lihok sa mga mananap. Kini hinay ba? Sakto lang? O paspas? Andam na ba kamo sa pagtubag mga bata? Okay. Karon nagsugod na mong answer o kumana sa pag-answer. So atong tan-aw kung insakto ba ang inyong mga tubag. Kung unsa nga mga mananap ang nabilong sa hinay, sakto lang ug paspas. Atong tan-awon mga bata. So sa hinay ang mga mananap mao kini sila bao ug ulod. Again, sa hinay, bao ug ulod. Insakto ba ang inyong mga tubag mga bata? Very good. Sa sakto lang ang alimango. Kay ang alimango sakto ra ang iyang pwersa nga gigamit kung siya mo lakaw. Insakto ba ang inyong mga tubag, mga bata? Very good, kay insakto sab. So, sa paspas, ang mga hayop nga paspas ang ilahang lihok, mao ang kuneho o leon. Sakto ba mga bata? Very good. So, insakto tanan ang inyong mga answers. Sunod, ari na kita sa ikaduhang gimbuhaton. So, ang instructions, buhata ang mga aktibidad sa ubos human isulti kung kini nagkinahanglan og hinay, kusog-kusog o kusog kaayo nga puwersa. Ang una, mao kini ang paglakaw padung sa kusina. Ikaduha, pagsaka sa hagdan. Ikatulo, pagkanaog sa hagdan. Ikaupat, ang pagdagan palibot sa balay. Ang ikalima, pag-ambak palibot sa balay. So andam na ba kamo mga bata sa paghimo ni ining mga aktibidades? Kung andam na, sige, ato nang pagabuhaton. Okay, so humana og buhat atong tan-awon kung insakto ba ang inyong mga tubag o kung unsa ang inyong mga tubag sa numero 1 hangtod sa numero 5. So ang una, paglakaw padung sa kusina. Kung ang inyong tubag hinay, sakto ang inyong tubag. Kung ang inyong sang tubag kusog-kusog,
sakto gihapon ang inyong tubag. Or kung ang inyong tubag kusog kaayo, insakto gihapon. Nganong insakto man pulos ang mga tubag? Tungod kay kini nagdepende sa inyong puwersa sa pagbuhat sa lihok o aksyon. Kung naglakaw kamo padulong sa kusina nga inyo harag yung gihinay ang inyong paglakaw, syempre hinay ang inyong tubag. Pero kung inyo sang kusog-kusog ang inyong lihok, syempre kusog-kusog sab ang inyong gitubag. Or kung inyo jung gipaspasan, syempre kusog kaayo nga puwersa ang inyong gigamit, so kusog kaayo ang inyong tubag. Sumao ka na siya mga bata. Sa number 1 hangtod sa number 5, insakto tanan ang inyong mga tubag. Tungod kay nagdepende kini kung unsa or giunsa ninyo paglihok o paggamit ang inyong puwersa sa mga aktibidades. Nasabtan ba ninyo mga bata? Nalingaw ba kamo sa pagbuhat sa mga aktibidades? Very good. Karon ari na kita sa ikatulo nga gimbuhaton. Okay, so sa ikatulo nga gimbuhaton, ang instructions, pagalantawa ang retrato sa ubos ug isulti kung unsa ang dagan o flow sa paglihok sa mga tawo ug sakyanan kung dali ra o lisod ba. Isulti ang imong basihanan sa imong pagtubag nganong dali ra or nganong lisod ang paglihok nila. So, andam na ba kamo mga bata sa pagkunahuna kung unsa ang tubag? Okay, sige. Ug di ara ang mga tubag atong tan-awon kung insakto ba ang inyong tubag o answer. Sa tawo, lisod ang paglihok nila tungod kay sila naa sa kalsada nga anaay mga sakyanan usa kini kabutang nga dili gyud dapat angay buhaton sa mga bata, dili angay magdula sa dalan tungod kay daghang sakyanan ug maglisod sila pagduwa kay magbantay sila sa mga sakyanan kay tingali unyag maligsan o matipsingan, so delikado kaayo. So mga bata, dili magduwa ha, daplin sa dalan or sa karsada. Sa sakyanan usab, lisod sab ang paglihok nila tungod kay naay daghang mga bata nga naa sa kalsada nga angay nilang likayan. So tingali mahadlok sila, dili sila makapakusog sa pagdagan tungod kay nagbantay sila sa mga bata kay tingali unyag ilahang maligsan. So mauna siya mga bata. So angay gyud natong hinumduman nga dili kita angay magdula sa karsada kay kini delikado kaayo kanato ug sa mga sakyanan. Nasabtan ba ninyo mga bata? So karon dinhi na lang kita kutob sa ato ang leksyon sa PE Module 5. Nang hinaot ko nga inyo ha kining nasabtan ug naa kamoy nakatunan. Hangtod sa sunod natong panag tabi. Bye-bye! Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan. Ako ang inyong magtutudlo, si Teacher Chris V. Bye-bye!